Aniya na ang imong mga produkto. Di ko ana. Pahawa sa akong atubangan. Mao kini ang imong naandan nga produkto. Ayaw pagbuot nako. I have my own brands. Mao gani adto ta sa Ako Ni online sari-sari store. Mapalit ninyo diri tanang mga naandan ninyo nga traditional brands. Adto lamang ta sa shopee.ph/akoni. AK0N1 ay magkalibog ana, it's AK0N1. Mahimosad mong moadto sa facebook.com/akoni ug i-click lamang ang Shop Now nga button. Pwede sa ninyo gamiton ang inyong Facebook account aron makalagin mo sa Shopee ug makapangumpra na. Way magbuot nimo, ikaw ang mopili sa imong favorite brand. Mao ba? Mao gyud, ug ang minimum purchase kay 300 pesos lamang. O di ba? Nindot kaayo. Pili lang mo sa inyong mga palitonon, i-place niyo sa cart o dayon i-confirm ninyo ang inyong order. And it's COD. It's cash on delivery. Pasabot ana, ihatag lamang ninyo ang inyong full name, ang inyong complete address, contact number ug ihatod na ang mga items nga inyong gipamalit, dayon usa pa mo mobayad. Kanindot gud ana. Nindot gyud siya. Mao na sa Ako Ni online sari-sari store, ari na tamang umpra. Ako ni wa nay lain pa. I-like lang among facebook.com/akoni. AK0N1. Ako Ni, wa nay lain pa.